Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Mga igsuon, maghinulsulo na kita sa atong mga sala aron mahimo kitang andam pagsaulog ni Santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ko dako yamot. So nahuna sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala, ug dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaloy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Magampo kita. Itugyan nangamuyo kami makagagahom nga Dios nga kami nga nagasaulog sa mga pangilin sa Pasko sa pagkabanhaw. Magupot unta niini diya sa pamatasan o sa kinabuhi. Kiniya mong ipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo'y mga anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pag-abot na mo sa Roma, itugutan si Pablo pagpuyo nga siyara, apan gigwardyahan og usa ka sundalo. Unya tapos sa 3 ka adlaw, nakitigom si Pablo sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa maong dapit. Usa diha na sila, niingon siya, mga igsuon, bisag wala ako'y nabuhat batok sa atong katawhan o sa mga batasan nga atong nasunod, gikan sa atong mga katigulangan. Gipriso ako didto sa Jerusalem o gitugyan ngadto sa mga Romanhon. Gisukit-sukit nila ako, ila unta akong buhian, kay nakita man nila nga wala ako'y nabuhat nga angay silutan sa kamatayon. Apan sa dihang misupak ang mga Hudiyo, napugos ako pag-apilar sa emperador. Bisan tuod wala ako ikasumbong batok sa akong katawhan. Kini ang hinungdan nga mihangyo ako sa pagpakigsulti kaninyo. Kay ako karon nabilanggo tungod kaniya nga maoy paglaom sa katawhan sa Israel. Sulod sa 2 ka tuig, nagpuyo si Pablo didto sa usa ka dapit nga iyang giabangan. Ug giabi-abi niya ang tanan nga miduaw kaniya. Giwali niya ang gingharian sa Dios ug nagtudlo mahitungod sa Ginoong Hesukristo. Gihimo niya kini sa dakong kaisog ug kasayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Musudong sa imong nawong o Ginoo. Musudong sa imong nawong o Ginoo. Ang Ginoo ana sa iyang balaang templo. Ang trono sa Ginoo ana
nagasusi sa matarong ug sa dautan. Ang mayugmaon sa kagubong iyang kaaway. Kay ang Ginoo matarong, mayugmaon siya sa matarong nga mga buhay. Ang matarong musudon sa iyang naway. Ang matarong musudon sa imong nawong, O Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Milingi si Pedro ug nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga pinangga ni Hesus. Siya katong nagpauraray sa dughan ni Hesus sa ilang pagpanihapon ug nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Hesus, Ginoo, unsa may dangatan ni ining tawhana? Si Hesus mitubag, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo, sunod lamang kanako. Busa may kailap ang balita diya sa mga sumusunod ni Hesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala moingon si Hesus nga ang tinun-an dili mamatay. Igo lamang siya miingon, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo. Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod ug nagsulat ni ining mga butanga, ug nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo, sunod lamang kanako. Naatay murag panultihon nga Bisaya nga nag-ingon, ayaw kumpiyansa, basin imong giloto mapaig kay nakalimtan, tungod sa sigig pamantay sa silingan. Ayaw kumpiyansa, basin imong giluto mapaig kay nakalimtan, tungod sa pagpamantay sa silingan. Kini mong panultihon, di ni magisgot o kabahin sa pagsigig pamantay o baka kanang tan-aw sa unsay sayop sa uban, kung dili nag-agat usab pagpahinumdom nga kinahanglan ta og focus aron ta makahuman sa atong mga trabaho. Susama usab ni ini ang nahitabo diya sa to Ebanghelyo karon. Si Pedro, ang iyang concern wala diya sa katong unsay dangatan o kamatayon ni Hesus. Iya hinong gihatagag importansya o unsa may dangatan ni Juan. Si San Juan may pinakamanghod sa mga apostoles. Mo'y giunahuna ni Pedro unsa may dangatan ani niya. Kay gahapon lang sa to Ebanghelyo, si Pedro gisultian man nga mamatay siya sa paagi sa pagkamartir. Unya ang hunahuna karon ni Pedro diya sa to Ebanghelyo wa siyang kaugalingon kamatayon. To ay noon nagunahuna siya kang Juan
Muna nga si Jesus miingon, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo, sunod lamang kanako. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo, wa lang magsugilon kabahin kang Pedro, kundi kabahin usab sa atong kaugalingon nga unta ang ato ang mga adlaw nakafocus diya sa pagpanday sa ato ang pagpanday sa atong relasyon sa Ginoo o pagkamasulundon ngadto kaniya. Lagtod nga pagkasulti unsa mang paagihata nga tinud-anay nga makapahimuot o makaalagad sa Ginoo. Usahay gud sa ato ang seryoso hinuon nga trabaho matalagamaan kay nganuman ang tunghona wa diya sa importante tuwa hinuon dito sa dili mga importante. Muna nga hinaot ato ebanghelyo karon magpahinomdom ka nato unsa diay ka importante ang mga kaygayunan o ingon man ang atong katakos diya sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Palihog manindog. Si Jesus nga sa kaugalingon mianhi sa katawhan isip sulugoon agig pagsugot sa iyang amahan. Mibuot nga hupta nato ang katuyuan sa Dios labaw sa tanang butang. Mutuwaw kita, Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanako. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mamahimong matuod nga mga sulugoon, nga mubuhat uban ang samang pagtagad, nga gipakita ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanako. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, magmatinud-anon sa ilang mga saad, ug mutuman sa ilang mga katungdanan, diha sa diwa sa gugma ug sa pagserbisyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanako. Nga sila nga nakasinatig mga kalisdanan, makadawat og kusog gikan sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanako. Nga ang mga masakiton makaamgo, nga hiniusa kang Kristo, ang ilang mga pag-antos nga gisagubang, mamahimong panalangin, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanako. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang among mga kaparyentihan o mga kahigalaan nga namatay, makatagamtam na sa kalinaw dito sa Dios nung puloy-anan nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Amahan, gihuptan si mga anak, ang imong katuyuan labaw sa tanan, bisan hangtod sa iyang pag-antos alang sa katawhan. Itugot nga sa kanunay amo siyang pasidunggan, pinagi sa pag-ila kaniya nga mo'y labing mahinungdanon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong mga halad og sakripisyo, dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaygog paghimaya siyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ang nagaanhi nga Espiritu Santo nangamuyo kami Ginoo, mag-andam ta sa mong mga hunahuna alang sa Dios nung sakraminto, tungod kay siya mauman ang kapasayloan sa tanang mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gyud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya human sa iyong pagkabanhaw nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an ug samtang nagtan-aw sila mikayab nga na sa langit aron makaambit kami sa iyang pagka-Dios. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagmaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit nagasangya sila sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos din mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon mikuha siya sa pan, may pasalamat kanimo Amahan. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini moong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo Amahan, niningpaan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, si makaabag nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoong nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag anha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan gamit ang pag-ampo gitudlo sa atong manunubos. Matuman ang imong pagbuo, dinhi sa iyo tamaingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayon nga nagapasayo kami sa mga nagkasalanan namo. Huwag mo kami itugyan sa panulay, inunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kay ikaw buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita karon ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. Tagda Ginoo ang among mga pagampo aron maingon nga nabalhin kami gikan sa karaan ngadto sa bag-o nga mga sakramento, ingon man usab tinalikdan ang karaan, mabag-o unta kami uban sa santos nga mga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadalin niyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo.